Ginita sa Kadayawan update mga kasama kay Gipakusgan sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Operations Center kon Cdrrmo ang kaandam sa siyudad. Pinaagi sa pagpatuman sa Blue Alert status atol sa Kadayawan Festival gikan Agosto 1 ngadto 31, 2026. Sa impormasyon gikan sa Madaya Davao, tumong niini nga masiguro ang kaluwasan sa mga Davaoenyo ug mga bisita tungod sa daghang kalihukan nga pagahimuon sa nagkalaing-laing lugar sa siyudad. Matod kang Cdrrmo Head Retired Police Lieutenant Colonel Alfredo Baluran, i-upgrade ang alert status aron mapakusgan ang pag-andam sa mga responder, pag-mobilize sa emergency resources ug pagpadugang sa personal kung gikinahanglan. Formal usab nga i-activate ang Emergency Operations Center kon EOC sa Agosto 16 alang sa real-time monitoring ug paspas nga pag-deploy sa mga response unit ug gipainumduman usab ang publiko nga kanunay nga mamati sa weather advisory ug mag-amping atol sa mga kalihukan sa Kadayawan.